Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Mangutana ko, mahimo ba? Ay, mahimo kaayo ay, Sir Ray. Oh, unsa man? May relasyon ba kamo ni Aubrey Agapito? Sir. Si Obre, Sir, misulti kang agapito nga love niya kini. Pero kining akong apo nga nagpapiling gwapo pod. Huwag kunuhay siya mo tuo nga love siyang Obre. Mao ba? Mao siguro apo nga wa nagkadagda ni Obre kay ikaw man mismo ang wa mo tuos gisulti niya. Unsa man Agapito? Okay ka ba nga ako'y makigsulti kang Aubrey? Sultihin ko, Agapito. Maya. Karira, ginawa ko gamay. Kalalam. Maya, no? Tag-an ko. Di ka na virgin. Takuha na giti ka. Barog maga. Ano ka? Pagilis na diha. Hambog rin kaayo ni mo da. Osa? Hambugero kay ka. Ano man? Pero dili ka pang hambog ng usa ni mo kaarmas nga maupay pagbuto. Maya, parehas binigidakos kan Julius Balili. Lipat, parehas aning amo. Manggawas sa tadinis mo, Tel, oy. Pagkauwaw lang ng imuha. Pweh! Kaniyot, tanawon gid nako, be. Hindi naman kay maklarong ragtiyan. Bangag sa ilong. Ayaw lang si Rio kay samot ko kauwaan ni Aubrey. Sagdi na lang, kung di siya mo tagad ako. Uy, nag-uol ng bebe na. Taman bebe na. Uol ko lala, oy. Uy, luoy man na bebe na, uy. Ay, kining lain pa'y ato agapito ba? Ako nagisultihan si Sire nga iuli na to ni ang kwarta nga iyang gihatag. O lala. Tayong pa, sir. Akong kuhaon dito kay ako itong kitaguan pag-ayo. Amo itong ibalik nimo. Dili ko mudawat, ana. Ano man, sir? Ako naman nagihatag ninyo. So, kamo na'y tag-iyan ni ana Agapito. Pero, dili mamudawat si Lala Dolor. Okay na ko, apo. Nag-istorya na may bahin, ana. Naaraman di ay na. Basta ganahan ko mutabang og tao. Mutabang ko nga way pabuton nga baos. Salamat kayo, kayo, sir. Oops. Ayaw paglihok o di ka mamatay. BSI. Bangag sa ilong. Ay, lumda. Di naman sa kapito. Boss. Maya di mo, boss. Uy. Waki, manggod. Waki. Si Waki. Ikaw. Nausap ka. Lagpot mong espiritu na ko ni mo, eh. Anong niyam ka, boss? Ato na ko. O, salamat kayo sa inyong paghatod na ko din sa iskina, ha? Amping, sir. Amping, sir. Dali na agapito. Mamalik na tas ato, Ato na mi, sir. Uy. Murag yun og amahan og anak nga nagakos. Ay, agapito, dali na. Sir. Uy! Hala. Sorry ha, nalimot ko da. Naghuwat kiday ka na ako, bata. Nagkuwat ko, sir, kay wapa man ko ni mo hataki o 500. Pasaylo ako ha, bata. Nalimot yun ko nga na ka nagpaabot ako da. Gadiyot. Niya eh. Dawata.
La, usa ka libo. Wa man ko'y ikasukli ni mo na, sir. Ano pag una og sukli? Imo na. Ako na ning usa ka libo, sir. La, nanakoy dagang kwarta. Salamat kayo, sira. Dagang adobo kita ko paliton. Yun man bugas. Ato na ko, sir. Salamat kayo. Yes. Ay, kaluoy sa bata. Nagambak-ambak in taon sa kalipay nga nagkadawat og sa kalibo. Kagaan sa akong gibati. Nga may natabangan na sad ko. Madi Dolor! Oh! Madi, Basilia. Nian naman sa lagi ka. Ay hala ha, dili ka ganahan nga akong anhion sa inyo, Madi. Pero may namagog kang maanhida na sa amo, Madi. Ay, unsaon, wa man ko'y laing lingaw, Madi Dolor. Maayo kay niya ka, Madi Basilia. Tabangin na lang ko sa kung pag-aris mga butang sa among sala. Nahuman-human naman ning inyong bay, Madi siya. Nahamugaway na. Gitabangan manggod ming sa Ray nga makatukod big balik og bay. Aw, tukod naman. Pag-repair di ay. Adali sa son, Madi Basilia. Oh. Kadaghan ining mga text messages sa akong cellphone. Wa ko kabantay ni da. Na-silent man din na ako. Yan na. Ako basahon ng mga messages. Hala, Madi, kadako gud sa inyong TV. Aw, puslan mang mamalit og TV, Madi. Dako na lang gipaliton. Ay, anhin niya ako mo tanog sa lida, Madi ha. Aw, okay kayo, Madi Basilia, ay. Pero, pauli pog panagsas inyo, ha? Ay, sad, oy. Kining usa ka set nga lingkuranan, Madi Dolor. Asa man ni ipahimutang. Anhinas Pilipinas mamuyo ang akong mama o papa. Iyon man nga ako mga igsuon nga tuwas Canada. Ano ka? Okay na ganin sila mapuyo sa kumpay. Kaya ko man yung sakto gid sila din eh. Akong tawagan sila sa mama o papa. Akong pangutanon kon kanusa sila mamalik din sa Pinas. Ate, mulakaw sa ko ha. May paliton lang ko. Mubalik na ko dayon, te. Magpalit ko chichirya. Mag-movie marathon ko, aran. Malingaw ning akong utok. Ubre, Nganong ni amang ka? aron mangayo og pasaylo nimo. Wa man kaysa. Naa, Ayaw na lang agapito. Mas maayo nga dili na lang ta magtagdanay. Aron way sakit nga. Oh, ubre, ayaw guniti ang akong kamot agapito. pasaylo ako. Sige na gud. Ikaw ra gani ang kigsuod nako. Nya dili na ta magtagad. Laina oy. Ay, nahuman na gyud taon. Ay, nahuman na gid na to ang pag-arrange, Madi. Ay, salamat nimo, Madi Basilia. Ay, sus, salamat pa mangyog ka, oy, Madi. Kinsa na ba'y magtinabangay, good? Ay, Madi, why soft drinks diha? Aw, magpalit na, Madi Basilia. Kay giuhaw pud ko. Kakita ka ng kilid sa nga bahin nga naduol sa jewelry shop. Kiki. Kiki. Kita kayo ko. Ngano di, boss? Utnot. Sayot ko. Tunto. Ay! Boss, manday. Asa tindahan dia. Dia sa nga bahin. Kita ka? Kita, boss, kita. Ikaw, boss, kita ka? Ay! Hanggaw ka, hanggaw. Ay, kakatol sa kong Sa mukha ni mo, oy. Paminaw! Minaw ito ko, boss. Minaw ako. May buhaton tanang duha ka tindahan
nga natungan anang jewelry store. Niya? Karong kadlaw, Ah, magbuhat tag buslot. buslot. Oh, Nga naman, boss. anha ta moagi sa buslot nga atong himuon paingon sa sa jewelry store TikTok. Pwede atong buhaton, boss. Bangag lang. Maura na, buslot maura na. Ligaw. Boss, maura din. Ang kabis na. Kini, nga naman yun, boss. No, Kung sa entrance door lang yun tamo agi, aron di ta maglisod ba? agkabugo ba ni mo pikto, oy? Lala Dolor. Apo ka. O yala, nagkuyog lagay mong duha. Ni ato man sis amo nang og nangayo sa pasaylo. Naluoy man ko maong ako na lang sa sige pasaylo. Mao na Lala Dolor. Og lipay kay ko. Madi! Ay, Madi, di arang soft drinks kayo mong giso. Uy, hala. Obre, ni ana sad lagi kasi lang agapito, day. Nanong, nasad ka? Sir, Madi, ang baba ni mo ba? Ay, mao naman sa naiuso ron sa mga batanon, Madi Dolor. Nga ang mga babae na may mamisitas lalaki. Ingon anak ka, obre. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!